Napalga na lang nga patay kining 78 anyos nga lalaki sud siyang payag dito sitio Tayad-Tayad, Barangay Kantawan, Dakbayan sa Naga. Naabtan siya sa iya po nga nanimaho na samtang naghatod lang unta kini og pagkaon alang kaniya. Duda sa mga kabanay sa biktima nga gitulis ang maong tiguwang kini ang gitutukan ni Luan Mirondina. Sa tunga-tungang bahin ning halapad nga umahan ang payag nga iyan Esteban Paran. Sukad mamatay ang iyang asawa 12 ka tuig na ang nakalabay, dinhi na siya magkatulganan aron magbantay sa iyang mga hayop. Ang di masingong baho ang misugat sa iyang apo nga si Julito kinsa naghatod unta og bugas ug pagkaon alang kaniya. Ang lugsong ko nga ito, tawag ko niya, kay manuba ko sa saging ba. Kasi kong tawag, basta kalima lang ko siyang tawag, wam ginitubag, nga ito ko sa payag. Pagli-li lang ko, mao naman niya, nag-ubo naman siya. Puli ko sa mga, hibaw ko sa mama, mauna. Matod siyang anak nga si Modesta Canubas, katapusan niyang nakit ang buhi ang iyang amahan nga si Esteban niadtong milabayng Miyerkules sa gabi. Adtong Miyerkules sa gabi, niuli ni siya sa balay. Dito ni Higda, pagka Huwebes, ni biyahe mig Mantalungon. Pag uli na ako, wala na siya dire gihatod na sa kumbata din he. Mora to katapusan namong kita. Pagkaingon og Biyernes, itawagan ako siya, di na siya nako siya makontak. Nya wala lang ko magmonitor niya kay gasalig ko kay nagdaman siya konsumo. Nagduda ang mga kabanay sa biktima nga posibleng gitulis patay ang 78 anyos nga biktima tungod kay nahanaw man ang iyang 200,000 pesos nga salapi nga kanunay niyang dadon lakip na ang iyang cellphone. Nakatugan usab ang biktima ngadto siyang anak nga niadtong milabang buwan may tulo ka wa mailhing lalaki ang mituyo pag-agi sa iyang payag. Ang among pagduda ana murag hinanggawan jud siya kay kanong daghaman dugo ang gawas. Naman na siya kwarta gidada 200,000 kapin sa embulsa. Basin gi panid-an na siya ba. Una na siya gi. Wa na siya dito asig panid-an bag naabyan na siya kwarta. Kay mura magsuito pagka trabuha kay ang iyang sudlanan sa iyang kwarta sa bulsa gi abis man. Wa mitugot nga ma-interview ang sakop sa Naga City Police nga gitahasan sa pag-imbestigar sa hitabo. Apan sa off-cam interview, gibutyag sa Naga City Police nga ana-ana sa advanced state of decomposition ang patayng lawas sa biktima o gituhuang upat ngadto sa 5 kaadlaw na kining patay. Apan base sa spot report sa Naga City Police, may nakita mga sama dinunggaban sa patayng lawas sa biktima. Ang ako untang desisyon ani akong patupsihan haron mahibaw-an ako nga unsa iyang kamatayon pinaagi ba sa tao ug iya bang sakit. Luan Mirondina, Balitang Bisdak.